The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. Ang tibuok nga kasulatan gipaginawa sa Dios ug may kapuslanan, alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadlong, alang sa pagpanulid, ug alang sa pagmatuto sa pagkamatarong aron ang tao sa Dios mamahingpit, mas sinangkapan alang sa tanang maayong buluhaton. Welcome everyone to our daily Doctrinal Bible Study through the YouTube channel sa Balbido Evangelistic Ministry. Karon moadto dayon kita sa atong giduputan nga pagtuon nga giuluhan sa in English o Positional Truth, that Believers Repose. Okay, padayon kita og it's presume nga ikaw magtutuo nagasugid na sa imong mga salang nabuhat ning adlaw using the principle of 1 John 1:9, the rebound technique. Apanalang kanimo dili pa magtutuo ang imong giatubang issue, dili ang pagsugid sa mga sala, kundi ang imong pagtuo kang Ginoong Jesucristo ingon nga manluluwas. Acts 16:31 nagkanayon sa in English, believe on the Lord Jesus Christ and you will be saved. Therefore magampo ta karon sa hilom. Heavenly Father, we thank you once again for this opportunity nga diin kami makapadayon sa pagtuon sa imong balaang pulong. Uban ni kami karon pinagis pagtudlo ka namos balaang Espiritu Santo. Salamat ni among Bible study pinagi sa YouTube. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen. Okay, amblihing imong Biblia karon sa Colosas 3 versikulo 20. Kini may kalabutan sa mga anak. Okay? This is still part of the 4 divine institutions that we have taken up. Okay, Colossians 3:20. Children, be obedient to your parents in all things, for this is well-pleasing to the Lord. Now, again as a review, unsa katutong upat ka mga katukuran sa Dios, divine institutions. Naguna nini kabubuton, ikaduha kaminyoon, ikatulo panimalay, ikaupat ang nasod. Okay, atong giingon kanimo in our last session nga, kini si Satanas, being God's arch enemy, is always on the go sa pagguba to devastate niining upat ka 4 divine institutions. Now, in order to be discerning as Christians o sa atong pagkasayod kung unsay gisulti sa pulong sa Dios mahitungod niini, kinahanglan nga kita magatuman sa mando diyan sa 2 Pedro 3:18 nga patubuon kita sa grasya o kay balo kang Ginoong Jesucristo. Let us remember, ang kining upat ka divine institutions, gipahimutang kini sa Dios alang sa pagpreserbar sa kaliwatan sa tao. In these divine institutions, 4 of them, there are authorities nga pagasundon. Kung bahin na sa kabubuton, ang otoridad is our own selves, atong kaugalingon. Kung bahin na sa kaminyoon, ang otoridad mao ang bana. Kung bahin sa panimalay, ang otoridad mao ang amahan. O sa nasod, ang otoridad mao mga leader sa pangagamhanan. Now,
So, ikalimot itong Colossians 3:20, children, be obedient to your parents in all things, for this is well-pleasing to the Lord. Now, get this. Ang genuine humility, maugmad lamang diya sa bata by first developing ang gitawag og enforced humility diya sa panimalay. Kaya ang prinsipyong gibasihan nini is the way up is the way down. Ug ato usab nga hinumduman katong prinsipyo nga nagkanayon og spare the rod, spoil the child. Ang mga kabataan nato kinahanglan nga bansayo na kini sila, they should be trained to be oriented to authority samtang mga gagmay pa ni sila. O isilsil kini mga prinsipyo nga atong ipangisgutan. Nailayan isang prinsipyo. Authority without freedom is tyranny. But freedom without authority is anarchy. Now, unsa man ning tyranny? Authority without freedom is tyranny. Unsa man ning sabi ni Saya, panlupig, pangdaog-daog, o ni tyranny. Apan, freedom without authority is anarchy. Unsa may anarchy? Well, of course, sabi ni Saya, anarkiya. Buot pa sa buot nini, way gisunod nga pamunuan o balaod. So, way kahusay. Okay? So again, balik na putas upat ka divine institutions for mankind's preservation, kabubuton, kaminyoon, panimalay, nasod. Now, dahil isang prinsipyo, ang usa ka magtotoo nga mugamit lamang sa iyang pagbati kung bahin na sa iyang espiritualong kinabuhi, arugante kini siya. But he who uses his mind, mentality of his soul is humble. Okay? So nakuha niyo mo itong prinsipyo, ha? A believer who only uses his emotion in his spiritual life is arrogant. But he who uses his mind, mentality of his soul is humble. So, ang usa ka magtutuo, kinahanglan mo gamit sa iyang pangunahuna. He should be able to think. Gingon og use your head. Also, kinahanglan natong hinumduman ang popular kayong prinsipyo, authority without freedom is tyranny. Freedom without authority is anarchy. So, akong gibalik na po na, aron di yan ni mo makalimtan. Now, this Colossians 3:21, naghisgot ka na og exasperate. Siyabot pasabot niya ini. Well, sa original nga pinulungan na Grigo, it's iritizo. Ang iritizo nagkahulugan to feel resentment. Binisaya, kaligot-got. Diya sa Episode 6:4, naghisgot po na og provoke. Now, ang Greek word for this is parorgidzo. Parorgidzo. Ang buot pasabot ng parorgidzo, to cause someone to be provoked. Meaning, gipalagot. Now, nagtuon na ta, o ato nang gitunan, nga ang espirituanong panginabuhi, dili kini kasagarang matang sa panginabuhi. Ug tungod kay di man kasagarang matang sa panginabuhi, nang inahanglan po og di pod kasarangan nga paagi sa pagtuman. Na nakuha nimo. So it demands a supernatural way of execution, kay supernatural way of life good. And the supernatural way of life is pinagi sa gitawag sa in English of faith, rest, life. Kinabuhi kini nga may pagtuo nga nagdala og pahulay. The faith, rest, life can only be lived inside sa power sphere sa Dios. Ang ato gitawag og operational divine dynasty sphere. Kay gawas ni ini
Kung mahigawas ang mga totoo, gikan sa maong operational divine dynasty, walay espirituanong panginabuhi. Wala. None. Hence, a believer outside of this power sphere is a loser believer. Pildiro yun siya. But mark this. Even if the believer is a loser believer, ang iyang kaluwasan wa matarog. His salvation is intact. He has not lost his salvation. Never. Never ever. Nga naman. Tungod kay kini is covered by the doctrine of eternal security. Once saved, always saved. Now, I know na uban nga nagpaminaw nini nga murag musinta sila. E di sila kadawat nini mong prinsipyo. Well, it's a matter of choice. Basta nga itong tudlo din, gikan lang yun sa kamatuoran nga prinsipyo. Di na matangtang ang kalwasan sa magtotoo. Okay? Dili Indian giver ang Diyos. Unsay ang gihatag di na niya bakwion. Sabot? So I hope nagasabot ka itong may pagka-negatibo bahin ni ining mga prinsipyo. Yes, ang usang magtotoo nga pildiro is still saved. But, pantay gani kay nanay, but, ang iyang kinabuhi din his kalibutan miserably. His life on earth, in this world, is a miserable one. He can only expect ni ining musunod. Kay pildiro malagi siya. Apan luwas. Okay? Luwas apan pildiro. He can only expect the following. Cursing, kanang dunglo, adversity, katalagman, demotion, pagduot niya o demote, o ang ikaw failure, kapagyasan. Noon Moro na iyang madawat. Pildiro man siya. While on the other hand, a believer who resides in the operational divine sphere can expect the following. Paminaw. Ikaw nga magtotoo nga tuwa ka magpuyo ning dapit nga may gahom sa Dios. You can expect the following: blessings, mga panalangin, prosperity, kauswagan, success, kalampusan, o promosyon, pag-uswag ganimo. Now, in Roming, niya pagkita diya sa Colossus 3, specifically sa verse 18. Wives, be subject to your husbands as is fitting in the Lord. Verse 19, husbands, mga bana na po ni, love your wives and do not be embittered against them. 1 Corinthians 11:3. But I want you to understand that Christ is the head of every man, and the man is the head of a woman, and God is the head of Christ. Now, so, wala ni mo kalimti katong 3 stages in the relationship between a man and a woman, between a husband and a wife, or, well, of course, between a man and a woman. Attraction mo man ni naguna ning stage. Attraction stage. Now, this stage is dangerous when it comes to marriage. Kaya gitawag kini og blind stage. Niya ang kaduha, compatibility. Kini, enlightened stage na. O ang ikatulo, rapport. Mao na niyang harmonious stage in a woman or man-woman relationship. Now, ang Biblia, nagahisgot bahin ini these things nga itong isgutan for the believer's spiritual well-being and stability. Ang bertud should be developed diha sa panimalay pinagi sa pagtudlo o pulong sa Dios
ngadto sa mga kabataan, mga bata sa sayong edad. Okay? Virtue should be developed in the family by teaching Bible doctrine to children early, in the early age. Kaya bigo nimo, ang panimalay or the home is the very place nga diin ang bata is being properly molded mentally, physically, most of all spiritually. These and all other spiritual ways alang sa kaayuhan sa atong mga kabataan, nagahimo kanilang mga assets rather than liabilities sa katilingban. Apan labaw tanan to make them well-pleasing to the Lord. They should be guided by Proverbs 3:5-6. Trust in the Lord with all your heart and lean not on your own understanding. In all thy ways acknowledge Him, and He shall direct your paths. So, Colossians 3:18, family relations. Proverbs 1:8, hear, my son, your father's instruction, and do not forsake your mother's teaching. Efesios 6:4, fathers, do not provoke your children to anger, parorgizo, ayaw palaguta, but bring them up in the discipline and instruction of the Lord. Now, Colossians 3:21, fathers, do not exasperate. Ang exasperate sa Greek word is iritidzo, kasilag, to cause someone to feel bitter. So fathers, do not exasperate your children so that they will not lose heart. Now, hinumduman nato that delegated authorities are part of God's 4 divine institutions. Now, sa katulong upat, ka mga Diyos nung katukuran, kabuboton, kaminyoon, panimalay, ug nasod. Sa kabuboton, ikaw mo ang imong kaugalingong otoridad. At sa kaminyoon, ang bana o ang asawa, mga otoridad. O sa panimalay, ang mga ginikanan are the authority. O sa nasod, ang mga government leaders, authority. Okay? So, balik ta sa Colossians 3:21, fathers, do not exasperate your children so that they will not lose heart. Kaya kita mga ginikanan, do not tayo responsibilidad. Dili angay na itong mga ginikanan resorting to child abuse. No. We should not resort to child abuse, sexual incest. Kaya kini sila giangkon nga soul abuse, i.e. by not teaching them the truth. Ehemplo, by not teaching them the difference tali sa maayo ug sa dautan. By not teaching them the difference between right and wrong. By not teaching them not to touch other people's property and rights. You see? Now, next thing nga ang mga ginikanan should consider with regards to their children is not to cause them to fear. Na mga ubang mga ginikanan ilang hadlukon ilang mga anak, like to be afraid of ghosts. No. Excuse me. Ilang hadlukon na iwakwak, na itiaw, etc. That's part of emotional abuse or psychological abuse. So, well, of course, tinuod man dito lang sa Pilipinas, din sa Amerika, ubang mga dapit murag wa kayo ni. Now, parents should know God's instruction manual, ang Biblia. Aron sa ingon niya na they would not be able to deal with the children in the they would be able, to deal with the children in the proper way.
Kung malikod, kitang mga ginikanan should know sa instruction manual sa Dios kamong Biblia aron sa ingon niya na they would be able to deal with their children. Kita mga ginikanan ang buot pasabot niini, we would be able to deal with our children in the proper way. Di man niya ang soul abuse. Ang soul abuse destroys the mind and thinking skills of children. No, namong 5 ka kategorya sa child abuse. Ang naguna nini sexual incest abuse. Ikadua, physical abuse. Ikatulo, soul abuse. 4, emotional abuse. Ikalima, neglect and deprivation. So, kitang mga ginikanan kinahanglan magatudlo sa atong mga kabataan good language o ato silang kanang sangyawan, evangelize them early antod masilsil diha sa ilang alimpatakan, magatubo sila niya na di na sila mubiya niya na inikadagko nila. Parents should not teach their children by bad language sa pagsininggitay diha sa panimalay. Worse, by calling them demonyo, buang, unsa pa, pamalikas, uguan pa. Nga naman, tungod kay kini mga butanga kanang maka-traumatic sa mga kabataan. Nagkasabot ka? These things that atong gihisgutan din make the children traumatic. Kita mo? Mao ni nga atong gihisgutan kay may bahin kini sa atong bersikulo nga gitukbil. Ato ni padayon ugma. Ayaw kalimot sa pagsunod niini. Kulbahinam ning atong mga gipangisgutan nga mga doktrina. Magampo ta, amahan na mong langit noon, salamat sa imong pagpatinaw kanamo nini mga butanga naod nga kini amo gayong hatagan og gibugaton sa among pagkinabuhing Kristohanon. Liguna lamang kami sa among pagbarog diyan sa imong kamatuoran, kay sayod kami nga kining panahon na karon barugan na og gikinahanglan ang among seryoso na gayod, pagdupot na gayod sa imong kamatuoran aron among magamit sa among pagkinabuhi. Salamat na among Bible study pinagi sa YouTube channel sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.